Panaster di sihang pan. Ay. Dara mga on. Muna na ipan nga gisug-basug ba ni Terdy, tulo sardinas. Yap. Kaon. Nga laos na kita na wala marami lang yung mga punuan na lang nga laos ang nabilin. Kung siya ka ng kuanan ron umuang dauban hawa na nga itong itong nakita sa bitin anay bitin hawan-hawan na kita gani ka ng kuan hindi pa handlok wala kayo wapay sabot kayo hawon siya gani hindi rin pwede itong gawa kami lang rin kami randuhan dyan balor yung tubig niya kanon gamay bulad gamay para pamahaw ang mangga payat ang dahon nga natabunan sa mga sagbot karon pa ginahawanan payato pwede siguro pamutla na pwede lang siguro no ay hawa na dara ang among haling-haling nya torang mong takuri nagbitay-bitay ani punya amo ang balon dara kape nya na itlog na ibulad talaga may speaker tubig okay ayo okay mga kasami mga mahaw nag-ulan kagahapon morning murag tubigon ang palibot yara na tubig gagmay si Janice kay nabisi aning ihang pagpanguha og kahoy kay iyang iugsok sa itanom-tanom para mailhan nga na itanom tara uy hanggang oh gwapo parang tataran siya kay ang tataran daw laati nya mo na mugi kuan nga mugi patindog-tindog utaron tong pagpahigan tumpag pero wa pagitan human buat uhat ito araman tong payag o nga tumpag naman ini natubigan pambalhin ni mga bulak dapat ani tambakan dari gamay yuta nya mo na dira mo ang mga gamit-gamit perting kataga bago pa minahog pa mainit
Nya to po isa dito na busy sa iyang trabaho. Oh. Ang sa imong trabaho da 3D? Himo og naghimo kag abuhan para lutuan. Magkuan daw siya para sa survival daw. Dara. Nagmasa si Tirdig para himog lutuanan. Ano eh? Ah, wag tiradan Tirdig. Pwede na siya imah pa ng pabaga-bagaon Tirdig para inig kuan siya ligon din siya ba. Gwapo na imo ang gimik sagbot Tirdig. Ito yung mga sagbot to. Ito mga sagbot nga laos. Pwede mo pag magdala kag sundang 3D kana tin dito. Kana sagbot ba ay na pa nang mais yung sagbot. Kana kay matag-as ba? Ana. Kini yung ayuta 3D pwede po ni 3D oh. Ah, pormahan lang sana. Yap ka man magmasa na po kang ay mo dang ipapili siya mga kilid-kilid para mabaga siya, no? Ang formal lang sa imong kuanon. Tsa. Wag masa seryoso stirde siyang minasa bay. Gamito na niya kunyang udto. Okay kayo, okay. Ako pwede ko human sa project. Uy mga hikot. Kulang og hikot. Okay. Tunog sa tatlo. Darang mga bangag-bangag ginagmay sa tamanali dyan eh, gagmay kayo. Napoy tangalan si Tirdi. Hindi po ipatanong na siya gabi ron. Darang mga binangag ni Tirdi. Papanahuman kay na balhin iyang project. Gusto siya maghimo og lutuananan. Kuanan ning dyan siya ning pandungan og kuan. Pandungan og mga bani sa saging. Iya haring og sukan. Mo trabaho hinahinay guys. Wala og bagaso. Ora sakto po ni bagasuhan ni 30 pesos. Bagaso ra may mga magparon wa pa may mga rice hull. Wala pa po'y birmi cast. Wala naman yung birmi yan. Wala mag-sipag. Ngita na ni mga kuhan sa hayop tae. Mga kanding. Okay. Trabaho sa huwag hinay-hinay og tiwas sa ako. Kuhan kaya para maligo-ligo ni gamay. Pwede ni butang-butang ka ng trapal pa silong-silungan. Morning panday ko ba? Dara mga on. Muna na ipan nga gisubas-ugban ni Terdy. Tulo sardinas. Yap. Kaon. Kung kaon eh. Yan na po'y bulad. Oh, nagsugban niyo prito. Prito. Okay, marang maghilaw tanaw nagprito di eh. Uy, tuwa pa day sinugbang pan nga po ni Terdy oh. Gamay na lang kayo. Gaya madami mga tanong. Tara. Garden. Mga on sa mga on para panaster di sihang pan. Ay. Iarang pan. Wapo po kay medyo hangin-hangin ba? Okay.
kaon.